We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko! May Pasko! Walay tao dere, walay tao. Nalakaw ang tao dere. Uy, og walay tao, kisa ba ka nga mitingog? Kisa may kamitingog diha, kisa may tingog diha. Wa man tao ni balaya, unya na may tao lagi mitingog lagi diha. Wane, kinay mitingog. Radio ne. Anya, live taron sa Star Radio Tayasan. Ausa, wa di tao diha. Radyo di ka. Oh, radio ko niya. Live taron sa Star Radio Tayasan. Okay, wa may tao niya. Radyo magka, pwede manawagan. Pwede kayo. Sige, padayon sa iyong panawagan. Usay panawagan mo. Manawagan tagko sa tagiyan ni balaya nga kun bulakaw ka. Pagbili po mong tao, ay ran ang radyo. Nasamot!